RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga naghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako di ay si Bea, 28 anyos, may ka-live-in ug may usa mi ka anak nga si Tyne, 4 years old, taga Jinsan mi. Punto medikal ug behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa among anak. Dili manggod masabtan ang iyang batasan. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ken, asa naman sa sitain? Doon siya yung mga puhan. Bawo ka naman nga, ganan kaya siyang bato sila mamagpapa. Pinangga, magana siya dito. Ay, sila gyus mamagpapa nimo ang makaspoiled ng atong anak, Ken, ay. Spoil ba ng bataa? Na, walang ka makabantay sa kinaiyaan ng bataa. Kay pirmi magkanto as trabaho. Pero karon din halos dili na gani badlong. Magbuot nag-iyaha. Muadto gyud sa ilang papagmama bisag dili pa adtuon. Pagtuan na siguro ng bata sa amo, good. Kay, malingaw man po ang iyang mga apuhan niya. Kung sa masaya imong kabalakan niya, nga niya naman ta sa usa ka compound. Di man na siya makayano-yano gawas din Ken, ang ako manggod, ang iyang batasan ba? Basig madani niya nga, magdako na siya. Ay, karon na nga bata pa siya, uy. Kung mudako na, mausap na siya na. Mao nga, pasagdilaw na siya. Ipa-enjoy lang na iyang pagkabata, nga magpakabuhi nga usa ka bata yun. Kay kung mudako na sabna, mausap naman na. Butlag mausabay unya na. Basta lagi, Ken, may kinaiya na si Tayin nga dili na ako makontrol. Ilabi masuko na siya. Unsa? Di lagi ko uli. Ato pa ko inalulo. Tayin, dili na lagi, Tayin, ha? Kaya ang imong kaon. Tingkaon naman, Godron. Di lagi ko uli. Ay! Sino? Tayin! Sino ko kitang lahat ang magunin mong ato mga putang? Tayin! Di lagi ko inalulo. Bisobra na ka, ha? Gusto na! Mabunalan ka ron! Gusto na! Tayin! Tayin! Ganong giparok ni mga imong sa bumbong! Gusto na, be! Tayin! Gusto na!
Kaita bata akin, uy. Di na gyud ko kapiog sa batasan. May bago na sa diya siyang namahuan karon og dili nimo tumahanan sa iyang gusto. Ipalok niya ang Imo mo siyang supakon. Dili sa ninangin tumahanan sa tanan, uy. Bisag sayop tumahanan siya. Kaysa umaabot nga mga adlaw ken, kitara gyapon mag-antos niya. Pero may lain ko nahuna-hunaan bahin niya ken. Dili ka nga may diferensya ng atong anak sa pangisip. Unsa? Wa na gyud ko makasabot sa kinaiya sa akong anak. Kung na-spoiled ba lang ka ni siya sa iyang mga apuhan. Ang pinaka-worst, kung may diferensya ba gyud siya sa panguna-una ang akong anak. Unya. Uy, Mari, may kinastorya mo karon din sa amo, Mari. Ay, makabaligbad ba ko ning Ken nga nang-invite na mo siyang birthday? Uy, salamat kaayo sa inyong pag-ani, ha. Ay na, ang tagantuis, oh. Uy, Mari, ang ako na ba ning kinugos? Ay, oo, uy. Dako na kag utang, ana, ha. Kaya taghatag ko paso. Hala, no? Ang tuis, ma. Tarak-tarak, oh. Ay, dili, mangilabot, ha. Ay, Mari, okay ra, uy, okay ra. Akadakang duwaan ni tayo diha, oh. Nagpasad na lang gani na. Ang uban niyang tarak-tarak, gipangtangtangan na gani na yung mga ligid. Tin, lay ko, ha. No! Oh, Tain! Kanilang ligid. I said no! Oh, Tain! Giyataki mo na ni mo bata! Tain! Tain, gusto na! Husto na. Masakit kasing-kasi ang nakalaki ni mo. Murag mo na akong kamatyan, Ken. Kaya dili na nakumantos kinaiya sa imong anak. Isuroy ka na sa mall si Tain. Ha? Ano nagkauna-una mo ka na? Basin ba, o kuwang na sa socialize ang atong anak. Tagsara mo gud na siya makagawas gud. Anhirag yun din sa ato. Niarag yun siya sud sa atong compound pirme. Dili ka kita og laing tao ba? Maong kun makakita siya og laing tao din he. Mura siya mangigi. Nahala ikaw. Ikaw, tawag ka to. Ano nga, ilisan ni mo, kay malakaw ta. Tain, nga nang isuksok ka man din na ilawom sa akong paa. Uli! Uli! Ha? Uli, mga pag-abot na ito din sa mall. Uli! Oh, pinoko! Tain! Tain! Ken! Pagdaligok na kay nidagan si Tain! Murag mahadlok sa daghang tao ang among anak. Masuko kung dili matumanan sa iyang gusto. Unya, kung tumanan sa namo sa iyang gusto, masuko gihapon. Makalibog. Hurot pirme ang akong pasensya. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. 4 years old na ang among anak. Murag may anger issue siya. Dali na siyang masuko kung dili tumanan sa iyang gusto. Naspod ng kani siya tungod sa iyang mga apuhan? Ikaduhang pangutana, dili siya ganahan sa daghang tao. Mura siya og mahadlok kung dado na mo og mall. Makigpamauli dayon. Tungod ka kini kay pirmi na lang siyang naasod sa among compound ug tagsara namo siya igawas. Ikatulong pangutana, dili siya gusto nga makigduwa og laing bata. Masuko kung hilabtan ang iyang mga duwaan. Manakit ra ba siya sa isig niya kabata? May problema ka sa utok ang akong anak? Kung akong patambalan, asa ko nga doktor nga moadto.
Ikaupat og katapusang pangutana. Tungod lang ka ni kay bata pa siya. Mausabra kuno dako na o mas musamot pa og dili matambalan. Kay pa eskwelahon na kuna bayaon ta siya, pero mahadlo ko nga makasaon niya siya sa laing bata. Unsay akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bea. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Sibling Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga to live with serenity is to accept what we cannot control with faith. Okay man ang mag-inusara o inusara lang ta panagsa, di lang kita social kayo. Kay kaniko ng tao kuno nga super na pug ka outspoken, daghang sayop. Daghang sulti, daghang sayop. So, kung gamay rin sulti, gamay rin sayop. So, kung magsulo-sulo ka, less ang tansya maka-bikil ka. Kung naka sa grupo, taas ang tansya nga kita kang away. Okay naman na. We learn more to our indifferences, not on the things that we easily agree. Away ta, away. Ay, larang sumbagay, away ta. Lalis ta. Pero kahuman, pwede ta mag-inom. Singalong ba? Okay na. Mawa na kinabuhi. Di kayo masigil lang kaging uyango. Masaguwa ka kasabot. Okay, so, ang atong magtatampo si Bia. 43 years old. Nasa kalibin. Nasa usa ka anak nga 4 anyos. Taga General Santos City. About na siyang bata nga medyo na ay behavioral problem, no? Ako lang yun yung paningkamutan. Bia. Pag yung ko ka na ng General Santos City, nindot ko noon ng lugar, ha? So, ngadto sa tanang mga taga Mindanao, ni Mama Juliet Kaminggi, o ni Frank Kaminggi, sa Kaminggi, sa Siargao, Marajao, Karajao, ha? Musta naman mo dia, sa Surigao, ha? O nga rin sa Cotabato, Sarangani Province, ha? Sarangani, Joe Ruiz, musta naman dia sa Sarangani? Murag board member man si Joe Ruiz niya. Honorable din honorable. Duhara ka tao nga, duhara ka klaseng tao niya sa Pilipinas na ugog honorable. Kanang elected government official, ikas barangay konsehal, nga to sa presidente sa Pilipinas, ug presiding judge. Kung usa ka tao imong tawagon og honorable, nga dili siya elected government official, dili siya presiding judge, para sa ako, bugal-bugal na, sarcastic, may pagka verbal bullying. Di na siya acceptable. Okay? Regards tanang mga taga General Santos City, kabuta dito. O kabuta anywhere in the world, kinamantay live streaming. Unang pangutana, 4 years old na ang akong anak. Murag kuan. Murag may anger issue siya. Dali siya masuko. Kung dili tumama, dili tumanon sa iyang gusto. Na-spoil lang kaha ni siya sa iyang mga apuhan. That could be possible, pero naatay mga problema ba sa mga bata ang kaning atong gitawag og conduct problem. Serious na siya nga behavioral problem, emotional concern. Kung sa kabata, sukan yun, problematic yun. Supak, violente, tubag-tubag, aggressive, medyo isog kayo, mangkuan, karang manguan sa mga iring o giro. Labang iturtyor ang iring o giro kung kaya magtanaw. Dali kitag away. Magkuan lagi, magkita og mga hibuhat o mga butang nga dili unta angay. And I'm referring to mga bata ang conduct disorder. Na mga bata yung nani, ato sang i-roll out dinibya ang attention deficit hyperactivity disorder. Murag maura siyang problema, ha? Mas mayon ta naama mo din sa Mayon tag ipatanaw na itong child psychiatrist or developmental pediatrician. Developmental pediatrician. Dito sa Cebu na ata diri
sa Cebu. Pero dili ko sure da sa Jinsan og naabatay developmental pediatrician or child psychiatrist, na? So naatay mga bata nga ingon ni ani. Kaduhang concern, dili siya ganahan sa daghang tao. Mura siya og mahadlok kung danon na mo og mall. Makipamuguli dayon. Tungod niya nga pirmi na lang siyang sulod sa among compound og tagsarami igawas. Well, kinanglan po na to i-socialize ang atong bata panagsakay. Pananglitan og naharapon sulod sa balay na to pirmi. Wala gitawag na to og naa siya'y problema sa adjustment sa environment sa gawas. Mao na nga nasa school, namatay mga kuha pa ni mong anak, no? 4 years old. Pila pa niya ang anak? 4 years old. No, bata pa man ni kayo. So, kinder na ba ng 4? Ay, nahinay na gulog integrate sa mga tao. Ayaw na po pakaliti. No? Kaya na po yung mga introvert. Na po yung mga bata nga di ganahag samok. Pero kung siya mangitagubot, we have to entertain kung ingon ako attention deficit hyperactivity disorder or conduct problem. Katulong concern, dili siya gusto nga makigduwa sa laing bata. Masuko kung hilabtan ng iyang mga duwaan. Manakit ra ba niya sa isig ka bata? May problema ka sa utok kung anak. Kung akong tabalan, asa mga doktor mo anto. Matong giingon ako, developmental pediatrician o child psychiatrist, no? Manay mong duulon. Nakatay mga tambal, ani. Pananglitan, ang mag-qualify siya ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, which is characterized by short attention span, irritability, o kanang moody, kuan siya, kanang matambalan ni siya, o methylphenidate, mo na akong kasagaran ni Risita. Panglitang conduct disorder, pwede ni siya tabag-tambagan lang, tabag-tambagan, or natay painom nga mga minor nga mga tranquilizer. So, may possible causes ani. Could be due to some brain damage for whatever reason, o wakaning ginaabuso po nimong bata, environmental, sa inyo, nga di ka siya exposed, or may pagka-genetic loading. Kay vulnerable ba ka ang utok sa bata, especially at 4 years old. Nanglan nga makita ni siya usap ka, developmental pediatrician. Sunod, nga concern, tungod lang kaha ni kay bata pa siya, mausab ra kaha, musog, mausab ba kung mudako na ug mas musamot ug di matambalan? Usually, nakoy kaila nga ADHD diagnose. Pagka teenager na, huwag tang bayang ADHD. Mahaya lang kayo. Mahaya ka academic performance na hopefully nga maparihara imong bata ani, no? Outgrow lang niya. Kay paeskwelahon kung nabaya unta siya. Pero madlo kung makasala unya siya gulay bata, unsay akong buhaton. So go and see an developmental pediatrician, child psychiatrist, to rule out ADHD or conduct disorder. Kanang conduct disorder, by the way, these are mga bata nga di gyud mo follow og rule, may rebellious, kanang magbandal na mga supak. Mga mga bata nga kung maabot na ni siya 18 anyos na mo persist paghihapon ng mga problema mo na mong gitawag sa pagtuon sa psychology ug psychiatry nga antisocial. Mo na most likely people nga mo end up in jail, in prison because dili lagi mutuman sa pamalaod, sa balay o sa gobyerno. So kinahanglan maatiman ni siya dayon. Hopefully nga mo dako ni siya, mawagtang na ni iyang problema. Kaya kung balikon, ako'y kailan na diagnose ng ADHD, pero pagka teenager na sa bata, nindot naman siya, maayog academic performance. Hopefully, mananarap lang imong bata. Okay, so biya, hinaot nga okay ra, nakasabot ka sa kitambang nimo, nganto sa mga taga Jinsan, o pagyugo ka na nag-inyo, no? Pero naghanap kong mga lugar na naan sa Mindanao, naghanap kong Kitapawan, of course, Davao, kadagana, kanang Jinsan o pagyugo ka na. So, once again, ako si Dr. Rene Obra, will tuto ni Ellen Bathan. Thank you very much sa inyong perming pagpaminaw sa mga Remen program. Kadawat tag-award last November as the best radio drama program nationwide. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo, tatak Remen. Daghang salamat o maayong